kasing di ka maluoy ana nila. Ha, nga muna na nila pangawat sa kwaban sa tong gobyerno. Di ba yalalim? Di ba yalalim ni mangawat Radyo Manjuel na unsa ba gisayunan ka ng mga ukaws ka ng kaban sa tong gobyerno? Ang buhis sa tong katawan na sayunan ka na niya musulutag silot ka matayon. Unsa pa ping tanawa ka sa mangdong ha? Oh, sige. Ang mga Pilipino dako na kayong utang sa laing mga kanasuran. 17 trilyon o niya matag Pilipino dunay payron nun utang sa laing mga nasod nga 149,000. Gamay pa kayo na oy. Dako ipakawat pa. Oh, ako. Or doon na pa isa ka style sa death penalty ka sa manglo. O saban, grabe naman ka, Jo. Ana nagyo ka katigas. Kailangan kasi nga death penalty. I-gas chamber ang tanang mga empleyado sa gobyerno, kontraktor, politiko, nga mga kawatan. Grabe naman ka. Dili man kay ngunana diri sa Davao kani adto. Sukan nga niabot ka dias butuan. Ana naman katigas ang imong kasing-kasing. Grabe man ka. Kaluoy ana Radyo Manjuel. Karon panahon ang realidad ka sa mangdong. Tamtang ang katauhan lubog sa baha, grabing kagutom, grabe ang kapobre, way opportunity, way klarong serbisyo sa mga ospital nga iya sa gobyerno. Pero ang mga politiko, kontraktor, ang mga opisyalis sa gobyerno, labi na sa DPWH, nag-enjoy sa kwarta nga ilang kinawat kasamang do. Ayaw. Nila unya kabalo ka, ang ilahang pagpangawat sa kwarta sa katauhan, sama ra nga ilang gipatay ang kaugmaon sa katauhan ni labi na ang mga kabataan kasamang dong. Bitaw po, Radyo Manjuel. Kulang pa ang ilang kinabuhi, ibayad sa ilang gipatay nga kogmaon sa tuang nasod sa Pilipinas. Hilak na raba. Mga mamamatay nga kogmaon kining mga kawatan nga nasa gobyerno. They are murderer sa tuang nasod sa Pilipinas kasamang dong. Nihilak na rabas PBBM, Jo. Kagahapon nihilak na sa PBBM kay naluoy daw sa bagat. Yun sa pagilak ni Pangulong Marcos. Tiri ay daw siya Radyo Manjuel. Unya niingon daw siya. Niingon siya Radyo Manjuel nga wa daw siya magmahay nga nahimo siyang presidente. Pero naminaw ko sa iya nalibawt akong balahibo. Pagingon niya nga wa daw siya mamaha. Nalibawt may balahibo. Wa daw siya tanaw sincero itong ilak ni presidente kasama. Gani Radyo Manjuel kay pagkadungog nako nga wa daw siya kuno magmahay nga nahimo siyang presidente. Unya kanang naglugmaw ang mga luha sa ihaga kanan ang mga mata. Kay naluoy sa katawhan Pilipinhon kay gikawatan og daghan kay mga politikong buhaya. Nalibaw ta kung balahibo. Muhilak sa kasamang dong kay ngano. Kabalo kung alam mo hilak si presidente. Kay nahitabo man ng grabe nga korupsyon kaya nga pagpangawat sa iya mga panahon. Mao gani Radyo Manjuel, mao gani nga nakaingon ko nga ug wa ka Mr. President magmahay nga nahimo kang presidente. Ako nagbahay.